Mahaw to mga bay. Mintras presko pa kaya itong kilaw nun. Oh. Pertinta kuha kayo. Kung di ato ni kilaw. Ang atong kilaw ni ang kinira siya yung ano kining mga native. Sino ba? Napundi atay ginamos. Labi po siya ito sa ginamos. Pesta kayo. Dami presis da. Ang isda lang sa mga isda. Kiniwa ko nilang sa. Batayin mo hugasan og suka, hugasan mo asin. Wag mo nilang sagib. Ang kinuban, kini. Ang kinuban. Ako ni sabon. Bitong tangad. Kaya, kami sa kulod. Kaya mo yung makilaw. Kilaw mo ni. Kilaw mo siya ni. Piling una ni. Piling mga bullfrog. Yan Kaning gahin na kilawon. Nagguwang naman Ang mayo Sabaw.